Maayong buntag kanatong tanan kung mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. Ania na usab akong ipaambit kaninyo ang mga hamubong sugilanon. Nga dako kaayo kining ikatabang sa atong adlaw-adlaw nga pag kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen. Among lang Amahang langit nun. Salamat kaayo sa panahon nga imong gihatag kanamo. Makapaambit kami sa mga minugbong mga sigilanon nga dako kini kay katabang sa tagsa-tagsa kang ako makaigsuunan. Hinaut mo unta nga kini mo tuhop sa matag kasing-kasing maglamdag sa nahuna. Kay mao kini ang dalan. Mahayag nga dalan paingon sa imong harian nga walay katapusan. Kining tanan Amahan, ikaw akong pasalamatan. Namuyo kami kanimo alang ka sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Amen. Mao kini ang uluhan sa maong sugilanon. Kupti ang kalig-on nga di maluad. May usa ka kahoy nga nagtubo daplin sa dakong sapa. Milipang kini ug nagkalig-on ang iyang mga gamot. Bisan pa sa daghang mga baha ug makusog nga hangin, usa ka higayon ni ana may dakong baha sa bukid ug naanod ang usa ka tawo nga naghugas sa iyang kumpay diha sa sapa. Gibanla siya, apan hinumdum siya sa dakong kahoy kansang mga gamot nanguyakig diha sa sapa. Kun makagunit lamang siya niini, iniglabay niya maluwas gayud siya. Mao kini ang diha sa iyang hunahuna. Tuod man sa nagkaduol na siya sa iyang pagpaanod sa sulog, nakita niya ang kahoy ug ang mga gamot niini. Unya sa kalit hinurot ang kusog ug mikapot siya. Wala malugti ang gamot. Mikapyot siya. Misalta sa tibuok niyang lawas. Naluwas siya. Si Yahweh, Dios nga Amahan, kadapig kanako, taliwala sa katawhan nga dugukod kanako. Kay labing maayo ang pagsalig sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Gakos kaniya nga nagbuhat kanimo. Mao kana ang pagtulon aning maong sugilanon. Ug aduna pa ako'y idugang nga mubo sab nga sugilanon. Singgit luwasain taon ko. May usa ka tawo nga nahulog sa lawom kaayong bungaw. Apan diha sa pila kadupas sa nahulgan niya, nakagunit siyag sagbot. Busa wala siya mahinayon pagkahagsa. Apan ang sagbot nga iyang nakuptan huyang kaayog gamot. Nagkaanam kinig kaibot. Pila kagutling maukal kini ug kay wala siya'y laing gikuptan, mahagsa na gayud siya. Sa pagduko niya, nakita sa iyang mga mata ang mga mahait nga bato ug dagko kaayong leon nga gutom kaayo. Siguro gayud siyang matigbak. Niining maong makakahadlok ug peligro nga kahimtang, kinsay makaluwas kaniya? Puno sa ninibug-ok nga singot. Misyagit siya. Luwasa in taon ko.
Mao kana ang atong mga sugilanon nga akong paambit kaninyo karong buntaga. Ug hinaut paunta nga kini makatabang, makahatag og kahayag sa matag adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Ug kini mausab ang dalan paingon sa himaya nga walay katapusan ngadto sa atong labang makagahom sa tanan. Soy.